Ano yung pagsunod ito na ha? Hap! Ako ba ni mo bunal mads oy? Patanawa daw ko daw. John, asa naman to kung gipatingin sa mga kwarta? Nakuha na nimo? Boss, dugay ka mo bayad si Wilmy oy. Di na nako na trabaho oy, basi nakalimot ka. Ano yung sabon niya busing? Ano ka manibay si Wilma? Ano yung pagsunod ito na ha? Hap! Sobra na ka hap! Saman, tuman ka dili. Boss, ayaw ko ipakulata, boss. Pagtagay ng kong panahon, boss. Sige, tagaan ti kag 12 hours. Pag di mo na mo man, bantay lang as kuha. Sige, boss. Pasin ako, boss. Kay singlan pa na ako. Di na dyan ko magpakulata, bay. Sabi mo, ugad yun ako ato, eh. Perino! Perino! Naku, istorya si Mua ba? Ano naman? Subuon, teka. Singla si Wilmy sa iyang utang. Singla, ha? Sige, singla na ito. Abot lang ko si Mua. Lagi. Sige, singla na ito. May nagtagma, singil kong Perino, bay. Bayad daw ni mo ka Junjun. Ha? Mubayad? Wala palagi kwarta pirino kay gibayad ako sa motor. Binulan ba sa motor no? Ha? Cash man to. Kasgan no, kasabutan. Atay. Sab anji kong kuya ron ba? Ya, bisa gamay lang gud ya. Na wala jud lagi masing gamay pirino. Kita ka na mga iro oh. Ako nang ipamalitan og pagkaon kay luoy kayo. Gimuta na gani na oh, kay luoy kayo. Grabe. Natingil ka to ni Perino si Wilmy. Hello, Pastor. Magwanit tarong, Pastor? Sige, alas 3 maka. Sige, musipot ko na kurang alas 3. Dudong nga ba sa mga problema na to, ani? Uy, pastor mo na, oh! Pastor! Pastor! Uy, Jun, may hapon sa. May hapon pa sa mga. Asa mga karon? Kuan pastor, baka nang si Perino lagi gisugo na ko. Paningil ka, Wilmy. Wala ko dun ba si Wilmy sa kuha. Problema lagi kay ko lagi. Ano sa may angay na itong bato na ni? Hindi ta maka sumayan. Kamitan na ito nagtarong na pulong na para mong bayad sa mga utang. Sure ka, pastor? Sabayan ko ni mo, anak. Maulong, tas mo, pastor, uy. Salig lang sa kinatasan. Pasulpa na lagi na yung problema. Kayo, pastor, Ay, mo. hindi na pa. Salamat. Kuhan na ito itong imong kuhan, problema. Nya, may signo na to, pastor. Hindi na po. Ayo. Ayo. May ngapon, ay. Sir, may ngapon, sir. Sa may tuyo niya dire? Na, si Perino dia, sir. Rino? Oh. Na. Tudlan lang nyo. Dayon na, sir, ha? Oh. Ayun ni. Dayan lang oh. Bayad na yo. Dili kong bayad na pirino kay wala ko kay kwarta. Dili pa ko magkabayad ron kay ipalit pala ko pagkaon sa mga iro, ha? Yo. Usa na boy ka ni mga na piso. Oy, mayang hapon. Mga hapon, Mads. Pastor, mo na, pastor. Wala ni bayan si Wilmy. Ay, nakabalakan Jun. Ako na bahala, Jun. Perino, ano sa gol? Ay, Mads, mayang hapon sa mga, Mads. Oy, mas, basta naman ka mas. Ay, bapa lang yapon, ha? Perino, natingin mo si Wilmy? Na, pakaon daw niya sa irok daw. Ha, ipakaon na sa iro ang kwarta niya? Oo. Sana may inuuni. Wala ni matingil doy. Wala eh. Mads, Oy, Mads. patabang sa Junjun sa kuha ba? Oo naman. Eh, kahit na lagi daw kayo mabayad sa imong utang lagi daw. Uy, mabayad mo kung Mads, uy. Ati mo rin ako mabayad, lagi ko lagi pero dili pa karon, uy. Wala na ko dito ba? Kita ka nang nagburot, Mads. Uy, kada ko ba ni mo bunal Mads, uy? Pwede na ko na ipakaon sa mga, Mads. Wala kadako sa imong bunal Mads. Kani, Mads, ug di ka mo ba di Junjun, Mads, ipakaon din ako na sa mga, Mads. Sige daw, patanawa daw ko daw. Tara yan, tumoy, Mads, oh. Ug di juga mo bayad, hurot yun ni magasin sa mga. Kaya luwa lang, kumangin, napahurat ko ni mga ni Mads. Kira kayo, uy, si mo bayad na ko sunod lagi dahil mas nakautang ko Mads, uy. Luka po ana, uy. Dahil mo ko pabayaron, good. Jun, Uy, pastor! tingilan ako, Jun. Natingin, halin mo, pastor? Natingilan ako, Jun. Doon sa mo, pastor. Nadala na ako pinulungan.